Sa imong pamino ron, nigaan ka gamay? Ha? Hindi na kayo ugaw. Ha? Hindi na kayo ugaw. Dili na? Hindi na kayo ugaw. Sige lang. Gunitin eh. Itaas. Butan lang na sa liog ni mo dahil. Ayaw, ayaw. Itaas ni. Ana, ha? Masaya makita ni mo sa imong kalimutaw. Ayag, dulom. Ito na yung mga murag aninipot patay sindi. O, lampasa. Sige. Pag dakop mo sa gamitan ng usang kamot. Sige, dakpa. Dakop po usa. Kuniti, ana. Ingnaon say sala na ako sa inyo. Sila na ako. Ano ninyo mga kugyani? Hagpasa. Kumutlit ulo. Sige. Ana. Ampas. Pas, ana. Sige. Panglayas mo sa akong inamuhi, pamugutan ka mo. Sige. Out na lang itom. Kanang ano, sige. Sator, aripo. Sunod. Sator, aripo. Tinit. Opera. Rutas, salbami. Sator, aripo, tinit. Opera, rutas, salbami. Sakit ba na eh? Ha? Sukol. Hutda. Na kayo makita ng anino? Wala na? Ha? Ayag na? Horot na? Horot nagkayag? Sunod sa ako, Sator. Sunod. Singalan ni Giselle Castro, sunod. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salbami. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salbami. Sator. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salbami. Amen. Oh. Ayaw sa iba. Sa nahayag na. Okay na yung paminaw? Ayaw sa mataang. Tara. Sigurado ha imong pananaw diha. Napay dulom? Orot na? Hayag na siya. Say color. Puti.